sir mo sa kayo habal-habal. Nagkaon sa amin. Papawa sa lisang. Papawa sa lisang. Sa aeroplano kay Juan man, babulkan. Pag kini kay aeroplano man sa natan. A few moments later. Kami na po. Kami na po.
A few moments later. Kaabot talaga doon. Ako kami rin mo dyan na. Bigay na. Puro boy. Water ka na siguro diri ah. Ay, amo. Atro, lusot sa kanya. Amo ko. Mo gani.